Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 20 giuluhan og mapugnanon diha sa pagtuon. Ang atong teksto makita sa Ecclesiastes 12:12. Anak, aniya pay angay mong matngunan. Ang pagpanulat og mga libro walay undang, ug makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Kapaglaom, ang paningkamot sa kaisipan nga walay katugbang nga pisikal nga pag-ehersesyo nagatawag og sobra nga gidaghanon sa dugo ug utok, ug sa ingon ang pagkatay sa dugo dili timbang. Ang utok adunay sobra nga dugo, samtang ang kinatumyan adunay hilabihan ka dyutay. Ang mga oras sa pagtuon ug paglingaw-lingaw gikinahanglan nga ayuhon paghanay, ug ang usa ka bahin sa panahon kinahanglan igahin sa pisikal nga pagtrabaho. Ang panglawas dili mapatunhay gawas kung ang ubang bahin sa matag adlaw igahatag ngadto sa pagpalihok sa mga unod didto sa gawas sa balay. Ang giingon nga mga oras sa pagtuon o paglingaw-lingaw kinahanglan ipahinungod ngadto sa manual nga pagtrabaho sa uban nga matang bisan unsa nagmakapalihok sa tanang mga bahin sa lawas. Ang angayan ang pagbuhi sa mental o pisikal nga kusog ug ang huna-huna mapabago. Ang mga salabutan sa naghuna-huna nga tawo nagahago pag-ayo. Kanunay nila nga gigamit sa mausikon ang ilang mental nga gahom, samtang adunay lain nga klase kansang labing taas nga tumong sa kinabuhi maong pisikal nga pagtrabaho. Ang ulahi nga klase wala magbansay sa huna-huna. Nabansay ang ilang mga kaunuran apan ang ilang mga utok nakawatan sa intelektual nga kusog. Maingon nga ang salabutan sa nagahuna-huna nga mga tawo na trabaho apan ang ilang mga lawas nakawatan sa kusog ug kalagsik pinaagi sa ilang pagsalikway sa pagbansay sa mga kaunuran. Ang kahimsog kinahanglan usa ka ego panghaylo aron mogiya kaniya sa paghiusa sa pisikal ug mental nga pagtrabaho. Kapag laom, ang moral, intelektual ug pisikal nga kultura gikinahanglan magsagol aron adunay hilabihan ka malambuon ug hilabihan kaangay nga mga lalaki ug babae. Ang uban angayan nga bubuhat sa dagko nga intelektual nga kusog. Samtang ang uban nakiling ngadto sa paghigugma ug pagtagamtam sa pisikal nga pagtrabaho. Kining duha ka klase gikinahanglan nga maningkamot nga mapalambo sa kung diin sila kulang aron nga mahatag nila ngadto sa Dios ang tibuok nila nga pagkatawo. Usa ka halad nga buhi, balaan ug kahimutan ngadto kaniya nga maoy ilang makatarunganon nga pag-alagad. Ang panglawas gikinahanglan bantayan pag-ayo sa batasan. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, kami nagaampo nga imo kaming tabangan nga among mapalambo ang among intelektual, pisikal ug moral nga kultura ug among ihalad ang among kinabuhi alang sa pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.